We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. At home with GMA Regional TV. Mayong buntag, mga kapuso! Good vibes na sabang hatod na mo this Friday morning. Kabalo ko, excited na mo for the weekend. Pero, ubanisa mininyo. Din is yung number one morning show matag alas 8 sa buntag. Ang At Home with GMA Regional TV. Jandy, good morning! Good morning, Sabsay! Yung sa itong mga kapuso viewers all over Mindanao. Friday na! Sulitin sa nato ang Adlong Biyernes with inspiring stories this morning. Sa Bistok, makauban nato si Kapuso artist Denise Barbacena. Kauban si Kapuso Efren Mamak sa GMA Zamboanga Station. Samtang dyan di karumbuntaga atul sa muabutay ng Mother's Day Celebration, ma-inspire og atong siron ang storya sa usa ka kagayanon single mom. Mga kapuso, karong bulan sa Mayo, sanglit atong ginasaulog ang adlaw sa mga inahan o Mother's Day. Sabay tang makakuha og inspirasyon o pagtulunan sa storya sa kinabuhi sa usa ka inatay o inana, tatay pa, gikan din sa Cagayan de Oro City. Sabay tang ila-ilahon ang Wonder Mom nga si Leslie Timbang. Hello Leslie, good morning and welcome din he sa At Home with GMA Regional TV na makita sa Tibuok Mindanao. Kumusta ka karong higayuna? Good morning, GMA Regional TV, good morning, viewers. Ma'am Les, unang-una, congrats ti kano sanglit. Di gyud basta-basta ang imong ginahimo. Isip usa ka inatay o inana, tatay pa. Pero ma'am, but na mo, no, ipaila-ila ang imong wonderful family ngadto sa ato mga kapuso. Kinsa ba ang imong anak o kumusta sab ang inyong relasyon karon? Mayong buntag, ako dai si Leslie. Ana ako'y duha ka anak, nga si Lizette Timbang. Nga ana karon nagtudlo na sa St. Mary's. Og ako ikaduha, si Ria Nicole T. Timbang nga graduating sa senior high. Og so far okay naman ang amo ang relasyon sa akong mga anak. Magkasinabot man mi bisag kamera. I'm so glad to hear Ma'am Les nga anaa sa maayo ang dagan sa relasyon nimo og sa imong mga anak. Pero Ma'am tuod, pila na ba ka katuig nga inatay o inana? Tatay pa, og along the journey ma'am sa imong kinabuhi isip inatay, unsa ba ang mga realizations no nga imong nakutlo? Mga 15 years na gid sir sa akong pagka solo parents. Og ako gyung na realize nga lisod gid ay ang usa ka inahan nga maginusara ilabi na kay wala pa gid nga kahuman ang akong duha ka anak adto nga time. Karon isa na lang gid ang ako ang paningkamutan nga unta makahuman jud para sila yung duha, sir, ang magalampos. Ako yung na-realize nga, lisod yun kung mag-inusara ka. Munag buhaton gini mo ang tanan nga makaya gini mo para lagi sa imong duha ka mga anak. Sa 15 katuig isip inatay, for sure, ubay-ubay yun ang mga pagsuway nga imong naagian, Ma'am Les. Pero alang kanimo, unsa ba ang pinakalisod nga part sa pagka-inatay? Aduna ba'y mga higayon nga halos mo give up na ka tungod sa mga challenges? Sir, sa problema na gid ang hiskutan, sir, grabe nga kaagi, sir. Usahay maghilak ko sa tago. Labi nang panahon nga magtikog exam ang akong anak. Makaingon ko naka-exam baka ato karon kay lagi promissory note gid kada exam akong ipahatod, sir nga. Kaluyan sa Ginoo maka-exam man sad, makapangita man sad gid og ikabayad, makabayad lang atong gi-promise na mo sa eskwelahan. Usahay makaingon ko nga asa baka ni taman ang ako ang mga trials nga gibuhat magin ako ang tanan nga ingani pero niabot man gyud so ako yung dawaton nga
Muhaton gyud ako ang tanan para ranggit sa akong mga anak. Pero despite the challenges, Ma'am Les, nga imong naagian, isip usa ka inatay, ani aka mibarog og milahutay gayod kauban ang imong mga anak. Tanaw nimo, kinsa o asa ba ka gakuha og kusog aron makalahutay ka bisan pa man adunay mga problema? Unang-una, sir, sa atong labang makagagahom ang Ginoo nga mogi naghatag kana ko og kusog og sa akong mga anak, sir, nga ila gyang gipakita nga bisan pa man tuod sa kalisod, ilang gipakita ilang pagpaningkamot nga tungod lagi kay sa among kawadon, wala gid sila ni give up sa ilang mga pangandoy nga makahuman. Di man tanan, pero ang uban single moms, Ma'am Les, no, mangita gihapon og partner nga willing mo dawat kanila. Ikaw ba nangita ba gihapon ka kanya, Mr. Right? Metaw, unsa-unsa ba ang ginapangita nimo no sa usa ka lalaki? Basin viewer na nato ang imong makadayon. Speaking of partner, sir, murag wala na ginasa akong vocabulary. Ang ako na gitaron nga makahuman na gining duha. Kay og sila na lang ugma, sir, murag di na kay ko mabalaka nga puro na sila naa sa profession. Wala na gid ko ana ang mga kuan partner in life. Nako, mga kapuso, close doors na gid si Ma'am Leslie. Betaw, unta makita nimo, Ma'am Les, no, ang kalipay nga imong ginapangita dinhi kauban ang imong mga anak. Pero alang sa mga sama nimo nga single moms, aduna ba kay mensahe ngadto kanila labi na sa ato mga kapuso karong buntaga? Para sa akong mga kauban nga mga solo parents, no, ang ato ra gyud buhaton ani nga dili lang gyud ato pasagdan atong mga anak, kay kita magyapon makabenepisyo ana. Ato gid silang amumahon at imanon hantud nga makabot nila ilang mga pangandoy, kay kung ato silang pasagdan, kita na magyapon ang makaluluoy. Sure ko nga og ato lang gid silang mapahuman, dako gid ang atong benepisyo gikan nila og kita mga matigulang na jud. Dagan salamat, Leslie Timbang, sa oras nga imong gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. More power alang kanimo og amping kanunay. Salamat po, At Home GMA Regional TV. Mga kapuso, standby lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag, Denise, at welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. What's your early hugot this morning? Maayong buntag! Hello, hello sa ating mga kapuso. Naku, parang maaga naman, so parang wala mo na tayong hugot. So, kailangan masaya tayo today. Let us talk about your inspiration naman, Denise. Saan o kanino ka ba humuhugot ng inspirasyon mo when it comes to singing or even in acting? Was it your dream before ba talaga na makita sa TV? Yes, definitely. Growing up, mahilig talaga po akong manood ng TV, and doon nagsimula yung want ko na makapag-perform din ng mga nakikita kong artista, singer sa TV, no? Grabe, nakaka-touch sila ng lives ng mga manonood nila, like how they did with mine. So I wanted to be like that also. I wanted to be an inspiration also sa mga makakapanood sa akin. So dun po yun siya nagsimula. Congratulations din dahil kamakailan lang ay nakapag-release ang GMA playlist ng iyong debut single, Last Thing I Do. Please tell us more about this song. It is a song about love. Not necessarily towards a special someone. It could be love for yourself, love for your family, for your friends, or sa spiritual relationship mo with God. Or so, when I first heard the song, na-move po ako and na-touch ako dun sa message, and that's what I wanted na makuha ng mga makakaparinig po ng kanta ko. From your own perspective, what's the last thing that you could do sa isang relasyon? Siguro hindi naman maiiwasan na you lose yourself in the process or being in a relationship, kasi you'll be with another person, diba, in the relationship. But I guess that's the last thing I would want, or I that's gonna happen for me, no, parang to lose myself in the process, or to lose myself while in a relationship, or to lose my identity. Kasi you have to be your own person pa rin kahit na you are in a relationship. Grabe nga talaga ang hugot natin ngayong umaga. Do you have a specific line in this song na talagang tumatak sa'yo? Oh, yung sa second verse, yung "And when you
And when you're asking why, I'll never stop to love. I'd say that knowing that you love me is enough. Yun, yung parang, diba, parang oftentimes we would ask, or our partners would ask, or you know, a special someone or your family member would ask you na, why are you so patient with me? Why are you so understanding? Diba, parang wala eh. Then sasagot ka lang na, wala, knowing that you are also just there for me and knowing that you love me, parang it answers everything. So, no questions asked, parang ganon. Since napakinggan namin ang second line ng iyong kanta, syempre, hindi namin papalagpasin humingi ng sample ng chorus ng kanta mo. Hindi ako tatanggi. To give up is the last thing I'll do. How could I? My heart was set on you. So let all the bullets gone, let the knives be thrown. I swear I'll never. To give up is the last thing that I do. And now, invite all our Kapuso here in Mindanao na stream, download ang yung newest debut single at patuloy ka pang suportahan. You can already stream and download my song sa lahat po ng digital platforms worldwide. And may bonus pa po na music video directed by yours truly. And kasama ko po dyan si Anjay Anson. Nasa YouTube din po yan. I-type nyo lang po last thing I do. Mapapanood nyo po yung kaibang music video na yan. Sana po magustuhan nyo. Thank you! Kiniyang at Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, dili gyud mawala ang pagsulay sa kinabuhi sa tao. If we believe that tomorrow will be better, we can bear hardship today. Usa kini sa gituohan sa entrepreneur nga si Miss Chloeine Elehino aron makabuot ang kalampusan sa kinabuhi. To know more about her story, atong i-welcome si Chloe. Welcome Chloe, dinis at home with GMA Regional TV. Good morning din po. Okay naman po. Miss Chloe, among nahibaw-an nga ikaw kanhing OFW sa nasud Kuwait ug karon nakapatukod na ka sa imuhang bag-ong negosyo dinhi sa Davao City. Di man gyud mawala ang pagsulay sa kinabuhi. Ikaw ba ma'am, unsang mga diskarte ang imuhang gihimo aron makasurvive taliwala sa mga hagit una nakabuot ang kalampusan? Para makasurvive ko sa Kuwait, ma'am, I think ang pinaka maingundo na ako is ako ang pag-part-time is kahit papano na ako'y extra income. Kahit kung ako ang sweldo lang, ako ang saligan, didigit siya enough para makasurvive ko sa Kuwait. So, di lang isa part-time ako ang gibuhat dito. Siguro nakaabot na siya mga 10 nga part-times from catering to tutorial. Nag-edit ko thesis before. And until sa nag-online selling ko mga damit, mga pre-love. And even tong lockdown, ma'am, nagabaligya ako og mga plants. Naging plantita pud ko. Even, nga kabalo ko, nga risky siya kasi bawal ang part-time sa Kuwait. But tungod sa imuha ganing kanang panginahanglan, mag-survive ka. So, kailangan jud nimo mo diskarte og mga part-time mga racket. Grabe gyuday ay ang imuhang pagpaningkamot, Miss Chloe, just to survive kani adto sa laing nasod. Kinsabay nahimo nimo, Miss Chloe, nga inspirasyon aron magpadayon? Ang inspirasyon jud nako para makapursue nako og mahimo nako ako ang trabaho sa gawas for that 11 years dito is akong family na matabangan sila financially sa ilahang education, sa ilahang health, especially sa ako ang parents o sa ako ang mga igsoon na nag-eskwela that time, para makaprovide ko sa ilaha o ilang panginahanglan on daily. Siyempre, at ang Ginoo, kasi kung wala agad sa iyaha, ma'am, kabalo ko, di yun ako siya masurvive for that long time nga pag-stay na ako sa gawas. Miss Chloe, human sa 11 katuig na pagtrabaho isip derma nurse sa nasud Kuwait, mibalik ka sa Pilipinas to venture into business. Unsay nakapatukmod ni mo, ma'am, to pursue this? Ang nag-push gid sa ako, ma'am, para mag-business dere is kaya ganing gusto ko mag-expand. Although kabalo ko na ako'y business dito sa Kuwait, gusto na ako nga ma-experience po sa mga Pilipino, especially sa taga Davao, ang akong na-provide na services dito sa gawas.
And I know, kabalo ko nga, makaya na ko siya i-expand pa. And at the same time, maka-provide po ko ang jobs sa mga tao dere, especially sa ako ang mga relatives or sa mga friends na ako nga nag-need of job. Alright, ning baguhay lang Miss Chloe, nag-open ka sa imuhang business. Unsa ba ang mga challenges nga imuhang na-encounter to put up this business? O unsa po ba ang mga adjustment nga imuhang nasinatian sukad dugay-dugay sab nga mipuyo ka sa laing nasod? Na-plan na ko ako ang business, ma'am, actually last year pa, October. But even nga nakahimo ko business plan, pag-abot na ko dito, kay pila ko katuig, wala na kabalik, and wala na ko kabalo sa ilang rules ganit dire. So akong adjustment sa pag-process sa papers, kasi nagamanumano jud ko uga ng asikaso, ang pila, ang ulan, init, o ang change sa weather dire from weather sa Kuwait, isa jud ka factor murag usahay kapuyan na ko. And even sa pag-set up na mo sa kaninga location, giagihan jud mig baha. Actually, nabahaan mi. But even sa ako ang mga staff, kamarang nag-struggle po ko o pangita sa staff na ako, pagpangita sa location, nga gusto na ako nga sentro siya sa Davao. So, yes, ma'am, oto siya. Makabilib gid kayo imuhang journey sa kinabuhi, Miss Chloe, o maka-inspire. And for sure, ang mga Kapuso viewers nato andam nga maminaw sa imuhang advice o inspirational message. Go ahead, ma'am. As a business owner na karon, consistency siguro, ma'am Jandy, na kung nakay gusto mo at kung passionate ka sa imuhang ginabuhat, dapat po apilan niyo siya og hard work every day, baskin kapuy ka, baskin stress ka, himuon japon nimo ang imuhang trabaho. And it is a must good nga i-separate na to ang ato ang personal and business para mahimo na to atong trabaho. So regardless pa kung naatay mga struggles sa atong personal life, kailangan himuon na to o maging focus ta sa ato ang trabaho. And isa pa nga thing, when it comes to putting sa business, ang imuhang personal money and I think ang imuhang business money should be separated talaga kay para ma-track ninyo ang inyohang business. Alright, Miss Chloe, it's our pleasure to have you here sa itong programa. Salamat and continue inspiring others po. Thank you po. Thank you, Miss Jandy. Mga Kapuso, sa Bistok, ato nakauban si Kapuso artist Denise Barbacena. Malipayon og magpasalamaton siya sa successful release sa iyang debut single nga Last Thing I Do. Siya nang hinaot nga padayon siya nga suportahan sa iyang mga fans. Ug panghinaot niya nga daghan ang mag-stream ug download sa iyang newest debut single. Samtang Jandy, na-inspire gayud kita sa storya ng pagmamahal sa inatay o ina nga tatay nga si Leslie Timbang. Matud niya, lisod man ang kahimtang nila apan wa niya kini panumbalinga, sanglit mas mipatigbabaw ang iyang gugma para sa iyang anak. Ug sa spotlight atong nakauban ang derma nurse ug karon successful entrepreneur na nga si Chloe Elihino. Matud niya nga ang pagpaningkamot ug pag-take of risk ang nahimong susi aron magmalampuson. Mga Kapuso, truly inspiring and motivating good ang mga story nato karong buntaga. Sama na lamang aning panultihon gikan kang Ralph Waldo Emerson. What lies behind you and what lies in front of you pales in comparison to what lies inside of you. Mga Kapuso, makita pagbalik ang atong episode. Pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you on Monday, mga Kapuso. Parayon sa paglambo ug taliwala sa kalisod. Laban lang! Ako si John D. Esteban. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.